Anya laki din! Janice, ay etan ka unay. Sapay la kumata danamnamakin ka. Agbay so ka ti dagit ang ibagbagam kanyak ita, Manong Marlon? Mga nurabrabakan naklaang. Saan, Janice? Napudno unay tayo ayat ng idadarirag ko kang ka. Sige, bayam apanunutak pa iti ibagbagam. Katsapay la kuma, tamakauray ka. Awan parikot, Janice. Makauray nga uray pa'y mabayag. Agyaman hak no maawatan nak. Tingi-tingag pa iti pudno amarikrik nak para kan ka. Pare, agtagay tayo lata. Ado, tinlutok apulutanin tayo. Ay kituwa na pare. Nagmayat to pa'y taginaw. Ay mong gayam. Napan ka din niya balay daros. Dahil ti mayat nga ramay. Gaputan napintas kan siksay pare. Saan pa'y pare Alan? Ni Janice, tinagdatunak. Isutin lang idariragak dito ayat ko. Ay mapangkalata. Yan daros. Tapno darisel pa pare. Kasanaw, no di nakagayam kaya ni Janice. Di na yaw awangkan. Ay, saan siguro pare? Ang ala, tapno di mumut ko na. Mapanak to iji balay daros. Ngam no ita, aginom tayo pa ilang karagiti kabarkada ta. Nagbayag damang ngami na gimatang iti arak anayon to'y pagsasangwan tayo. Tagay talatan paray. Hingya lagi din. At damit to'y awit ko nga arak. Isang magtagay tagi din. At ito'y suldok, nanang. Handa kayon ti mapanagatang karagiti masapsapul tayo dito balay. Agyaman na kanak ko. Mangibati ka kumamot alat ta iti parakan ka. Tapno addamot madadaan nga usaram no adda kayat mo agatangan. Adamot kiti nanang. Sa bali urno nga kiti bangkaw. Sa bali mo ti pang-arak. Anya, ay unay ka nanak ko. Ipang pangrunang pailaang mo ti pang-arak. Anya ka laki din. Mga asawa ka kidain tapno adda pang tedam iti birok mo. Lagi din ni nanang. Kasano makaasawa ak ngay. Awan pa'y nga rudnubiak. Awan pa'y mo ti makaklon kanyak nanang. Anya laki din. Kasano nga rod nga adda mga klon kan ka ngay anak ko. Di mo mo't ngamin amo ti ag-follow up. Lagi din. Kasano day tananang? Di mo amo ti ag-follow up Gaputa maminsan mo mula ang amapan sa rungkaran ti balasang ka di mo meten sublian. Anya laki din nanang. Mapaanak tulat ta. Yakpay ngamin masango. Gaputa makumikumak iti trabaho. Ay agtal na ka man Marlon. Ti konam kitday. Nula ang sugsugan da kadagiti babarkadam. Mapan mo pa siyaran ti balasang. Ngam no di da ka manin sugsugan. Di mo manin amo ti aramidam. Anya? Tanmut ananang. Ayawan mo, Marlon. Aglaklakay kalatan di taunag tisapin mo, no di ka agpanunaw. Anya lagi din ni nanang ko eh. Lagi din. Makantayon, sakpay nga agbaaw dagiti makan anak adasar dito lamisahan. Ananang. Nagyaman na. Gaputa pinatgam di awis ko amanganta dito restaurant. Rose ading ko. Katuan Manong Marlon. Awan matakas na. Gaputa manganta lang mat iti pangal daw dito yung restaurant. Anya ka diti ko naman napatag nga ibagam. Kuha ading ko. Saan adito iti kahit ko pangibagaan? Ijay ko mabalayo ti kahit ko. Sarong karan ka kumano mabaling. Kasta ka di Manong Marlon? Sige ang arod. Umay kanto ije balay, no day tati kayat mo. Sige nga rodan. Mangantan, tapno makaawid tan. Diyak pa nga minalpas ang naglaba. Iso nga agawid ak adagos, numalpas ta amangan. Sige ading. Itulod kanto napapanamalpas ta amangan. Agyaman ak Manong. Agyaman ak
paboritok dagiti in order mo amakmakan. Iso asigurado amaganas ko timangan. Ay na, kasta ka di Ding Rose. Agyaman na ang aron. Sige, ituloy tangarudan timangan. Kalpasan na, itulod kanton iti balayo. Tapno daras ka ang makaawit. Ilugan kanton iti motor ko. Sige kakadwa, aginom tayo lata. Kakaiso na kasangay ni Marlon nagayam tayo ita. Maknang tayo malitang di arak yung mulunan, no? Agyaman na kita panangdang kayo sa kanya. O sige, aginom ka nagpulutan tayo. Agraragsak tayo, ita ang kasangay ko. Parehalan. Apay nga sangit ka matan pare. Ada ka di nang pasakit king ka. Awan mo't lang kami ng mga klon kalyang. Saglangan ti awan na tawa na. Kada kami, gagakabsat pare. Ay, malakayan ako na baraw. Anyalaki din na pare Marlon. Malakalang na ita. Di armam ni Marisa pare. Anya, ni Marisa nga anak ni Tata Marlito ni Tadaya. Kaway. Abay, di mo kadikayat ni Marisa. Kuha pare. Kaya't kuha basta kaya't nak. Ay, tulungan ka pare. Basta agpainom ka pa mo na. Aring lalo pare. Mala, aginom tayo ita. Ado tayo ginatang kong arak. Rendakin kayo ita nga ginom ka nagiti gagayim ta. Nay daman tiket ko king pare Marlon. Mala, aginom tayo. Magain inom ako ni ti arak. Kasla agmagan ti karabukob ko. Ati makaraman iti arak. Ay na. Anya lagi din natin kastuyapyak pare. Ipapatig man ti agdaton parang makasawak madlangan. Ay kahit mo na pare. Tumanon tulad talaga. Siyak ti makamugin ka. Ilakad kanto kun ni Marisa. Nagadong matanday talablabaam, Rose. Kunak mo nalbaskan, kaputa nagsapa kamot ngamin anagirwar kadagiti lalabaam. Saan pa'y nga ro, Janice? Kasano, adamat ngamin nangawis iti tao. Isuan na panak pa'y sayang mat no jackpot gan. Sino tinangawis kan ka? Apay adinak inayaban. Bayam, inton sumaro no, awisan kanto. Sino ngamin tinangawis kan ka? Ni Manong Marlon, pinatgak, gaputawan mat siguro ti dakas na numangan kami tirwar. Diyos ki, isumot lagay masan ngam umay iti balay. Gaputa at damot kaya man sa bali a pagdatdatunan. Oh, ada ka di ibagbagam, Janice? Awan Rose, ituloy takit din ti aglaba. Tapno maisambot iti darang iti init. Eh pare, apay nga analpay mo tabaga manasang putak dito istor. Ada ka di parikot mo pare. Nagsakit pare. At dapat gaya man nobyo ni Marisa. Ha? Kunam bilangan na. Kasalupay itangay. Saan mo'y gaya man nga available ti pangilakadam kanyang. Ay, diyak maamo kami nakasta pare. Pasensya ka na. Ngam di kagdanag. Adupay di tati mabalin mo apagdatonan. Uno, i-follow up mo langan na Rose kan Janice. Ituloy mo langan itang armay. Barang kayat da ka, pare. Kinabundo na pare. Diyak pinagdatong kini Rose. Ni Janice ni nagdato na. Isun sa langin ti sarong karak Ni Rose na pagdatonan, tao bobing pare. Iyot udi mo ni Janice. Kaputa, sigurado kaking kwa na. Sigurado ka pare? Wuhin pare, niya lagi ni. Mamati ka kanya. Ngam, sakbay amapang ka. Ikatakan naman pa itiara. Taginom ta. Kabayhatan ti paraguro oray ko ka. Awan parikot dita pare. Mamilang. Hinak kumatang iti inuman tang arak. Basta urayan na dito ya. Sige pare. Urayan kalatan dito. Urayak, tisang pwet mo nga arak.
Sa dino man ang tipapan ng Marlon. Rabiin, ngam agrubrubwat ka pa ang arumwar. Inakagarem, nanang. Anya, mapan ka agaram, wano mapan ka manan gumatang iti ipasangom kadagiti barkadam, Ninanang mo, inakagarem mo na lang arutin. Ay, saan ka kuman abyangan, gaputalakay kan, ngam naglaka ka mo ngamin ama alukaw. Nanang, Awan rumwar, agpakada ka kin ni Alan ta iturog mula ang anday ta. Aginana ka kiday, masapa ka pa'y amapan agtrabaho inton biga. Anya ka diti gagara, Manong Marlon. Apay ngay may ka dito'y balay. Kwa ding Rose. Gagangay ati barote umay mang sarungkar iti balasang akasking ka. Ha? Manong Marlon, apay, planom ka diti agdaton kanya? Uwan ko ha, no, adapan na ka ikarik, adeng. Amo, Manong Marlon, nasingpat ka, nagagat ka, kan nasalukag ka. No kasta, adanam namak no bilang tagdato na kading Rose. Adda kuma, Manong. Anya? Apay nga, adda kumana ading Rose. Napudno akmat kang ka. Ay ayatin ka. May kamano ako na pinagdato na, Manong. Kuha adeng. Diya akong mabilang. Apay ka de. Makitam, di mo pa yun mabilang numano kami. Ading Rose, si ka itati pagdatdato na. Ay ayatan, kanipat patag ka. Naklunan na. Agkasartan na takos. Sorry, Manong Marlon. Ngamjak kaya ti tao apaasa. Adeng, anya tiket mo asawan? Iti kinaadumya pinagdatunam. Maminsan ka laang asumarungkar. Kalpasan na, sa balin tumanan ti sarungkaram. Sorry, Manong. Ngam itapay laang. Paayan kan. Gaputa makapadismayamat ti kasta nga aramid mo. Anya? Nanang, nabay na anak ka po katang timbagbaga ni Ros kanyang. Pinainak lang harunan. Pinagsasawan nakpay. Ay, katgunggunam Ninanang man. Amo, Marlon, anak ko. Husto, dagiti imbagakan ka ni Rose. Kasla ngamin pagang angawam laida no kasta. Pangnamnamaam ida iti kasjay nga inaramid mo. Mamuti nga kami na mapahay, nanang. Iso tinungpal ko timbaga ni pare Alan. Arumbang adda reserba no bilang. Anya, ay kalukwan day ta nga imbaganakan ka. Maday, tikas ta nga aramid. Agseryoso kan, tapno adda mangayatkan ka, anak ka. Pasensyakan pare Marlon. Madamod laging kati pare ko. Saan naga po tayo mbagak tikas jay. Pindamot ti na pagdatunan na kiti babalasang dito lugar tayo. Pagdatunam ti maysa. Numapay ka, agdaton ka manay. Kasjay. Bayam pay lang na ita pare. Aginom tayo pay lang. Saan pa'y lang pare? Madinsa te arak. Sa anak sa makaasawa no ibang pangrona kasangwan te arak pare Alan. Maday. Anya. Nana si Bastiana umayak man? Nay, si kamo gayam Alan Baraw. Umay ka, sumrek ka. Ay, saanan nana. Kaya't kula ko mga umay awisan ni pare Marlaw. Ta aginom kami man. Ay, pasensyakan Baraw. Ngumawan ita ti anak ko. Rimor itay. Sa dino tinapanan na nana. Napanagaram Baraw. Mapan na i-follow up tay damo nga inaram na. Anya? Kat si kangay mat Baraw. Awan ka di pa'y nobyam. Awan pa'y nana si Bastiana. Okay lang.
May mayat ti kasta, tapno awan ti sawsawer. Kanin awan ti umanapa. Kasta ka di ba raw? Kasta gayam ti panirigam. Uy, nana si Bastiana. Ay, sige nga ron nana. Agpakada akon. Agsubliak tulangan. Inton adda ti gayam ka. Sige ba raw? Ay magarabi, mading Janice. Kumusta ka? Kastoy, nasaya atak matlat Manong Marlon. Nakaumay kamat. Napatagsakit di tigagaram Talaga napatagating ko. Katagyaman ka po ta inikan na iti oras ita. Masapul nga na makasarita ka. Talaga napatag, ti kahit kung ibaga. Anya day Manong, imbitaran na ka din iti panagkasar mo? Anya? Ay, saan na din dyan eh? Kasano ko mga imbitarin ka? Si Kangaroon mo tiket ko nga ikasar. Anya? Si kamat Manong, rabakan nakmanan. Amangan numamati akmanan kan ka. Pudno ti bagbagak dyan eh. Ay ayatan ka. Katnood na pan na ka ikarik. Agkasar tantang. Anyat kahit mo asawan. Nabayag nga inururay ko ti panagsublim. Ididah mo nagdaton ka kanya. Impagarap ko, asaan nakakayat. Iso asaan ka na nagsubsubli. Saan, Janice? Ay ayatan ka. Isungar nga dakit at ito'y balayaw. Pasensya kan Manong, ngam na odi kan. Oh. No nag-follow up ka kuma, sika kuma tinaklon ko. Anya? Apay? Anya ti kahit mo asawan? Saan kan amabalin nga aklonan, gaputa adan ni Lawrence akayan ayat ko. Kan may isa, natulagan ti kasarmi. Anya? Unay mo tinagasat ko. Nagsakit. Gusto yan na pasamang kanyang. Ay, Diyos, kinita follow up. Nagsayang kanya, Nice. Lalaki, di mo tayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.